sulot na dahil guys ako. Green. Orange. O depende raw sa imong steady or magusog-usog din siya. Ganahan ka flash mo. Flash na siya. Wow. Para na siya sa kusina Pila guys. na, ti. Depende sa metros. Kung sa katas, 15 meters, magod na yung mga... Pila kaya ako ang kwarto? Abot ng 1K. Pila akong kwarto, te? Butangan ni mo? Ito yung ma'am yung walang grinder. Pareha ng brand. Salamat kayo ma'am sa grinder o sa wireless barina. Thank you kayo ma'am. Thank you. Oo ma'am. Sa kabaldi sa gawas. Pero kay kuan man na siya murag i-mix man na sa kay dark gray ba? Sa i-mix. Ang pag-mix ha? Sige, sulot lang na kay aron palit na mo. Isulat lang kung sa mga number dali ha. Liki lagi siya. Ang atong ilisa na katong epoxy, mari epoxy sa. Utruhon magud niya tanan ning kisamiki ng liki. Ang matrabaho ninyo mamaya unahon na magpalit. Muchat ka na ko nga makasugod ugma. Kay pwede na pasugod ugma kay mamalit na mi karon. Sa katawa ang butong dre. Wag pag. Upat ka galon nga loose white. Boys ang brand. Oh, ina, sige. Gana. Ipahapit ni mahong dito. Okay, tanawan man pud mi. Sige. San 755 tanan. Hala mahala. Wala pa gay nay pintal. Mahal man jud ko ang god. Diri mga dak-an sa Architects Primer ug sa Marine Epoxy. So din nas back. Kaya ang ikabalin ko sa kabaldi upat ka lata. 16 mong gudang sa kapatid. 16 liters. Ano yun? Tag 444. Mahal na ba kayo nasa? Pareha na sa gigamit. Dili. Pareho ra din nak 3,560 ang upat. Mura magyapon dito sa kuan ang usa ka baldi. 3,000 kapin man pud. 3,192 dito. 3,1? Oh, lugi dito. 3,192. Pero na palit na nila mong mambi. Naglambing ra na sa nimo. Dili na kay patagad. So nanay dori mong kwarto na. Likod na, very good. Patagad. Lingkod lang. Very good kayo siya, ipalingkod. Lingkod po siya. Ay, saka liyaw kayo ron di siya makihat. So, ulit na sa Crystal guys kay may klase. Pero si Jajoy nanawag na mo gabi kay huwag po di siya manawag. Good ako classmate, ano siya nga. Mag-case first na nung taon meron niya, ano siya mga guys, basin dili ko maka-online ugma guys ha kay wala puno kasi kuno kaya hangin dito niya. Basin siya video nga. Ang balay ko din naman, pareha na distansya sa dagat, ug pikas balay. Pero abot na mo silang balay ma, ipag-isa na nila na kuwan. May pag-abdi na ako sa Facebook kay nakita naman ako sa Oslo nga. Naabot ng tubig sa plaza. Murag las 12 man ka nanawag. Nala, ang balay kaya dito kasi tingnan na rin sa mama hindi gawas ng tubig na nasa kusina. Layo ra oy. Layo ra. Abot mo yan sa Oslo. Layo ra lagi kay na mga kahoy dadto. Amo pa man ang pailan para na mo. Tawag ko kay basin wala ko kabalo. Oh, sige na, manihapon na tanak. Morning tanan guys, naka-ready na dining kuan para sa magpintal. Kay ilang utruhon guys og kuan. Utruhon nila og kanang butang ning sa kisami ba kay uban man gud kanang nag-crack pan to ilang gibutang nga sa to. Bali day ko na.
Sugod sila og maog. Pintal. Hi! Hello! Morning mga baby! Morning KitKat. Sige man away mo gabi ilagi. Ha? Sige mo mag-away. Min. Min, sige man lagi away Min. Ha? Mon, dali Mon. Mon. Dali. Dali Mon. Mon, Mon. Mon, Mon. Mon. KitKat. KitKat. Kiss mama dali. Kiss mama. Dali na. Kiss mama dali. Ay, kiss na mama dali. Dog. Dali. Dali na. Dali na mama. Mama, mama, mama. Kiss mama. Kiss mama, mama, mama. Kiss mama, mama. A few moments later. Nami dari sa City Harbor. Yang kau bagi tulog pa man ni. Halang buang kay na budi anak. Sumo din ni siya ko ano. Og mag-order dagi nga na dong. Kailangan ang sukod na yung i-order dito. Yan ni. Naman ma'am nga 1 meter ma'am. Totoo 1 meter. Kani 1.10. Tagpila ang usa ka nga ni nga. Depende sa size. Pindi ma'am. Tag 105 ang ma'am, metros. Ang kung with hole mo ma'am, pras na 120 metros. Kanang cut na badaan nga ikabit na lang. Ang kat na ma'am. Ready kapitanan sa ma'am. Ah, Kanang 1 meter. usok dun sa namon tungkuan Kani niya. 1.10. Gusto nga design. Hindi naman sinyo sa ma'am kung pila. Sa taas na niya ba? Kanang nip. Kwanto? I-plus nga. Dara diri ang mga kulong, oh. Wala pa sila ibuisin diri. Ano ito paliton? Busway. Latin. Amber grace. Roping rin. So nara ma'am ang piramidas. Daghan rag stock. Agkatong Ivory Castle, wala. Tricycle padumi sa laing hardware. Sana dari ma'am sa may Reno Shine ilahan nak. Ang pick up nung taba niya kay mag-lose mamong 12. Oh, di ang 600. Okay, mo lupad ba isud si papa nimo? Papa. 180. Oh. Siya oh. Asa ni was papa dai? Na guys na palit na jud namo tanan 5 ka kuan. Gloss white. Og mga paint na mo guys na. So tangilan ninyo guys ug unsay resulta na niya amuhang color sa paint. Salamat kay Kadyo Mambi. Unja nagkuan mi guys kanang gakuan jud si Mambi og kanang pintor jud. Kanang pintor dili sa Oslo ba. So manig request sa amuhang pintor, utrohon ni og kisami. Ug papilit og epoxy marin epoxy kay kuan murag nag-crack man tong una nilang gibutang. Ano mo ito? Matarong ba? Kay di man jud sila pintor, kuan man sila mga panday raman sila. Ano naman ito iyahan? So kani request jud ni sa pintor. Ja kani i-mix ra ni niya daning sa gloss white og kaning latex lang ba kung sa mag-color na ni sa gray. Dark. Oh, dark gray kanang permanent coat. Maghimo na siyang dark gray. So iya ra na siyang i-mix dana. Pulo ni sa kaingani. Pulo 1 2 pulo na siya. Isagol sa 5 ka permanent coat latex.
white latex. So ano yung na kuan ron, salamat kay Ma'am B. Prepare na sila og panihapon. Kay naman si Crystal yung uli na. Guys. No kay paghuman og klase. Wala, uy, nag-express may undo kasi. Awon sa man dito. Presentation. Online presentation mo. Bagyo man gapon. Apo to mo ato niya balik ay pagkagapon. Oh, para makakaon ko direct pa ni Udto. Di na ako makaon dito. Nya human mo balik ka puga. Magpasar ako. Kay narabi bagyo ka mo kuan. Unya, may sundog yung ate. Hmm? Yes, ate. Wala agad. Manihapon ta guys ga huwat mi. Pagbutang lang daan og kuan. Pagbutang og kanon sa plato daan ba. Para mabugnaw. Di daga mo kusinira oh. Luto siya og sinigang oh. Lain man ako siniro si Papa Edi man. Kuan pinasakto sa mesa. Ano na. Ito si Nicole nagluto na guys. Sinigang nga sa sinigang nga. Sige tubig dai mo na eh. Sinigang sa gabi nga nay kangkong. Muna punta guys. Punta gawas. Papanin na palitig balik ni nga mong tibul ug kuan. Kay abog pa ka. Abog pa na pay magpintor guys. Jara jud na may final ni pang hipos ug kanang manan. Dili na lang kay akate. Magliha. Dili ra ko. Magliha pa sila dani guys na Ano to diri? Gusto mo mo diri. Papa man oh, halang mo na yung boro. Aga pitong ano. Hinja, mga kami guys, daghang salamat ikado ni Ma'am B. Salamat sa tanan kay sa mga blessing. Dukot ako anak kani dukot na dukot. So guys, good morning na tong tanan guys. Salamat ikado Mami sa dugpod og sa chicken. Ayo ilang tulog og isa nagatikungkong sa duyanan guys. Oh. Unsa ri guys nagready day mi kay moabot karon ag magpintor ng hulat mi. So magi kani mga kurtina namong daan kay daan naman ni siya. Mo ni among ipangtabon dia sa kuranan. Uy, gabaklay-baklay man kadadanti. Kay ning chat man tug hapon nga sugod sila karon. Nga man to gahulat mi ga kay dali mi panghipos, dali mi panguan sa kuan kay aron dali ra sila makalihok ba to ang ipanggawas na maglamisa. Ja ang mga tanom nga dari guys among gikuan kay ang mga damba isud man na dari kay mukuan man sila kanang tungtong sa damba munang dali mi si Nicolog pang uan so mo ni tanan na ka-ready na tanan ang kuan salamat kay Ma'am B mo ni mga pintal ug mga epoxy kay nag-order man sila gusto og epoxy kay motrohon lagi na nila epoxy ang sa sala kay murag nag-crack man nagilang gibutang so di day dapat katong body filler day pwede to kay kinahanglan dayto siya og epoxy kay aron di mag-crack ang kanang dinugtungan kanang mga dinugtungan ingani bitaw nga kung ano kanang tabunan man ang mga dinugtungan nya kanang mga lansang igor ako nang pataka dagilha kay aron nagkaaman og pamutang na yung tong pintor dari nga pintor jud na among gikuha guys ang pintor ang nagkaara ko nang pagtap sa mga lansang. Di mo lang daghang kadto sa gliha unon kay gitapan may lagdag na kita ka guys lansang na siya pero gitapan ni lagdag nga atong body filler man to ilang gibutang ja ag uban dani nga kuan kay nang gi-crack may na sa CR nag-crack dahil sa kwarto na murag nag-crack ang kanang kuan ba ilang gi tipan nga na nawa guys oh nag-crack oh kita mo. So na siya nag-crack na siya kana utruhan para ni ja og epoxy. Unja kung mag-epoxy, butangan nila og skim coat. Butang kay mag skim coat. Mato pinturahan na nila. Butangan nila og atong white glossy. Para nang nindot kay kana mo gikuan guys, pintor jud na siya. Unja lahi ang ilahang price kuno aning jam. Kay kaning jam ila pa man ning kiskisan, pamisan usa nila ni pinturahan. Ug sugod na sila guys ug kuan. Ay mami sugod na sila og butang og ngani oh.
Ah, mupilit na dahil siya. Mabilis lang maglagay. Pang kuan sa bangka. Oh, Di na siya mo so kung niinit o kuhan, ito ilang body pillar lang ibutang kay pang sakyanan man ka to. oh, itan. Pwede to, imanit na ko ano, Plywood. mga kahoy, bago tipisil ba? Guys, mo nilang nahuman guys, gi usog nila gibutangan nila na siya og ipuksi. So gi grinderan na nila ng unang gikabit sa mga panday gi wa dito na mao. So pintor jud din sila guys. Mo ni pintor sa uslob ang nagkuha aning mga magpintor kontrata ni Mambi. Kuha jud ni sila kanang daghang kadto ni sila gipinturan sa uslob. Ang gisabay ko na ng trabaho ng tulo ka pala eh. Tuloy ay. Nagbulag-bulag na sila mga kauman. Ay, ito silang duha kay isuon man to sa panday, ay isuon man to sa pintor. Ang usa ko mo, tagamihan niya. Ako usa, itong ba? Ha, katong na sige kanta? O di dito ka diri. Mag nakaasawa ka na din yung school. O di na pa kay niabot di agihang kuan oh. Kanang barina. Sige palitan ni sa ni Mambi og barina. Asa ko na? Gunting. Ano ko igdan na? Sini ko rin magabli. Wala kay magbarina na jud ka. Wow! Daghan ra mag isugo nimo maghimo na ka og bay sa iring, ay bay sa iro, ay bay sa manok. Ug katong mga butanganan og kuan. Kay na kay grinder na kay barina. Ay kuan gyapon nak. 5 na, pero DC plus 1 battery. Daghan na sa mahimo nga sound box. Ito na nagipatrabaho ni Mambi mag Kini siya. Labi na mo, kundi panday ka, niya. Labi na ay mga tao, kahit kayo. Pwede gamitin ni mo na eh, araw matutulad ka lang. Hindi malikis lang. Yan, salamat ka ni Mambi kay Thank you kayo, ma'am. mahal ra ba kay na. May grinder, may warina. Uy, trabahoon jud nimo tong gisugo niya pa butang og mga storage box sa likod. Ya, murag balay-balay ba? Ay, Na may sobrang kulurop dito usa ka nga na linya, usa ka putol. manual. Siya, manual. So yung ma'am, yung mula grinder, parehong brand. Salamat kayo ma'am sa grinder o sa wireless barina.